Matay boss. Masa may tirada karena to boss nga. Ningaw man itong negosyo to boss, minus na itong kita na to. Kita? Mo na problema na karon kay lubog akong pananaw. Minus akong kita. Tanggalon ko na nimo na yung antipara boss para dako ka kita. Sakto pre no? Oh, Laro gid eh. Bali, saman boss. mangita ta karog atong kakwartahan kay minus kay ang ato ang negosyo ron. Sige Pandemic. boss. Sige boss. Matay. Wa pa jud ko ka-move on atong pagkapilde na ko sa bilyard sa kabuyuan ba. Lami ra ta kay dula. Ug moadto ko didto ron. Naam gitong bata ato kay nagdadaan naman tug musket ug habol dito tumutog sa bilyaran. Hindi kaya to kay tirador kayo. Sako mo na ko. Tama. Pangitaon ako si Bus Dokyo kay bro. Wa jud ko kaya to. Masig sila atong Dokyo siguro. Kuan na tong pangitaon. Mabay-abay na lang ko para makabaw sa atong bata. Hindi ko kaya to kako. Yung taong si Bus Dokyo siya. Isa boss. Nay nagpadulong diri boss. Paman. Ay si nung manoy manday ni di ay. Atong hulatong mga anhin ni diri. Sige boss. Boss, may buntag eh, boss. Ay, May buntag unsa may tuyo nimo. Kuan boss ba? Ako ito sa mga boss. Bakante mo ron boss. Oh, bakante man may karon. Unsa man imong tuyo makakwarta ta ana? Makakwarta gitaan ni boss. Basta kay tarong lang nimo. Tarong? Unsa may tarongon ako nga tarong man kung daan. Oh, dili boss bakit? Dayo mo takong bilyar doon diha sa kabuyuan ba pero wa jud kaya atong bata boss patakat tirador kayo nya mapil dira gihapon ko mo na nga gipangita ta gyud ka karon kay gusto na ko ba nga ikaw ang modula kay mas hawg pa man kanako nya abay-abay ra ko sa mga para makakwarta ko. Aw. Nakasabot ko sa imong masabot. Gusto nimong modula ko. Aw mo gina kong tuyo sa imuha boss kay nitagam na ko boss. Aw, noon. Tirador man yun ko sa bilyard. Medyo dugay-dugay na ko makadula pero wag niya pa milubad niya akong panirada. Unsa man ba di? Okay na yang offer niya? okay ka na boss. Dula ka. Dula ta. Ikaw ra dula. Ako rin dula. Ikaw may hawd. Ah, sige. Ato na. O sige boss. Sa ko may itong gidugayan. Itong bilyaran. Sunod lang mo ako. Ano ipangitaan ako? Nung manoy man ni katong nanulong atong pista. Murag kwartahan ni yang kauban ba. Dula po nagbilyard. Ug mudula na sila. Dire gid ko masabay. Mudula na po kanong manoy. Di na ko modula doon kay nitagam na ko itong niagi doon. Kung dala ko kauban ko. Tirador ko. Di busbok yun. Kung akong padulaw na itong tirador eh. Daghan ka ng kwarta imong boss nung manoy. Sus, kung kwarta lang dong, dagkang kay kwarta ni si Busdok yun dong. Mo kanina akong gidala kay para di kita mabitins dinulaay ya. Kini, murag kwarta po kuane. Sabay lang ko sa inyo nung manoy. Sus dong, burag pariha kitag plano dong. Sige dong, sabay na lang ta para madungagkan po ni. O sige, tara. Bade, kung naroon manulong mga kwartahan ba ikaw ang tirador ha? Karoon nga yun ka na masulod ha? Kanang daog ta? Way problema na boss. Sokol mangganit ang sinumbagay. Bilyag ka mana. Ah, kana ba? Di mo na gusto na ako yung balibad ba? Ikaw po bade, karoon nga ka nagpile ng bola ng pabor sa tawha ka ng mga siyupan ba para masulod sa bangag. Walay problema na boss. Ako'y bahala na. Basta bangag swito kay ko ana. Ah, kana akong gusto sa mga bade. Kay bisa bangag swito juga na basta karon paabot taron nga may mandayo ron. Sige boss. Dugaya sa kalaban boss ay. Tatikahon na kay ko ba. Asa mang bagong tirador ni kay nakoy kauban si Boss Dokyo. Dagan man ka nagkwarta. Daghan nga ni kwarta boss. Kini, kwarta na may ani. Bade, gawa sa bade. Kanayan dayo. Ay automatic na boss. Asa na sila? Tay bali, di pa naman akong kalaban bali. Bago nang abot mong manoy. Nya makaya ka na to na. Kaya ra lagi na. Salan yung istorya, wag mo salig ko ah. Ipay lang bula.
Pilam da sugal nato ane. Dinagkuhay ka. Sa kalibo. Sige, deal. Kami gunit sa sugal. Hoy, di, pwede na. Kami gunit sa sugal kay dayo mi. May problema na, boss. Kaya kailangan ng isibat, daghan kita mga badi-badi diha. Ako rin naluhay lagi anak nila ron. Sige, kami gunit. Oh, naaram rin na. Sugod na ta. Ambil yung sa kalibo mi. Oh, naramong sugal. Ay, sus, eh. Bade, kwarta. Dito, ganito eh. Okay ito ni boss. Sa may breaking. Sige kami pagkaiking kay kamu may nagawin sa sugal. Ah, sige, ikaw breaking. Book out, kaya ni mo. Sus, ako'y bahala ani. Buak lagi ni kon. Buak ganing asawa gabi eh. Awan ni ko ma. Pati ko kanta ng buak lagi ni. Awa. Buak man. Ah, buak asawa mo kay masud bisan isa. Pwede na kang lingkod, bay. Nita po ni Bilyarana. Eh, pasigar mo ng sugat diya. Naku ni mo, boss. Tanggalan ni mong seed mo, bro. Para klaro ni mo ng bulan ni mo. Para muhayag ka. Sige. Karon. Pwede na mo lingkod. Pwede na tamo pa na ni. Daog na ni. Sige. Rubol ng kwarta ni. Yawa na yung kalaban eh. Huwag ka pag-antog ang bulak. Antog. Ako'y wala ka kabalo nga ako'y pinakatirador dito sa Migom bisag wa may bilyaran. Yawa na yung kalaban eh. Imposible gini kung sipiat ni. Oh. Kasi pwede pa mo makadugang gakusta way. Dugag posta. Wala na magay kasunod nagpait na may kanang 5 ko no? Ah sige, di man kaha. Sudlo na ko ni. Sa matong kuan ning sipiat man ni surbol mo dito. Kini, ako na pod ni. Pagkot yun ni kong bulahan eh. Ikong ka-sit down, ikaw yung sit down lunan eh. Tanawa daw. Kini, pagkot na ni. Ah, imposible po kay masulod di mo na eh. So, lagi Kalayo na anak. wala. Tirador gid ning tawhana ni. Kana kami dikit ang bulamano, imposible yung masulod na. Sige kay ko napasuan eh. Iso ka sa boss, daog na ta. Taro nga gina. Kutaran kay bula boss oh. Matay, boss. Rot-rot ng bula, boss. Makatira pa ka, boss. Bahala dia. Di mo sipiat mo ng tawhana ron. Ulat pa kag masipyat ni. Ay pagtunan na boss, hugot lagi ni boss. Pila ko ka bulat boy? Last 3 na lang ka. Last na kay mga ko. Oh, last 3 ka. Matay, boss. Nasuhod niya, boss, bay. Last 2 na lang siya, boss. Problema dia. Wala, pass out na ron. Di na kasuda. Ta. Sipyat ito boss. Sipyat balong nakita ko muta na pa jud ka pero daghan ko ng bulahan no ni na mahurot. Tanawa. Sipiat. Sa hurot mo yun ni ron. Kwartar boss. Pwede ra. Street ta ani dili mo ko pasunod og street bay. Pamlaan ako ni. Siyaro. Imposible yung di ni masod. Sure bol kayo. Pamlaan ang bulaman no. Lami adulaan ris kapuluan ay kay mga easy kayong kalaban ba. Oh, last 3 na ko. Say maayo anig. Dungaga na tong sugal. Martay ba de? Kampante naman kay sila. Sali kay nakapabor ng gamay. Adungag pagsugal. Ay kabala ka boss. Kay kung budaog manggaling na sila. Waon niya po na ito ng pagtagadaghan kita mga badi-badi diha. Sakto ka ba din? Sige pa mo sabot-sabot. Ya nyawa na joy dugang sugal ani. Ay na. Sudlan na kung mahurot mo. Ah, mao man ka. Di hut don. Pareha hurot. Pareha hurot. Dini pareha. Ako ra may makahurot. Pila ni. Dini pareha. Ako ra may makahurot. Dili sa kahurot. Tirasa. Woo! Kwarta. Martay ba di takilid man ta ba ni? Nga sa atong body diya. Isa ka body. Ako ba? Bale, last ball man tama ni. Araw nang daog na to ano ba? Kwarta na tahan ako. Okay ka na, sud ka ni. Sod na. Ah, tirahon ako ni. Karon, kwarta ta ni.
Pulbaan man ko street man god. Tarungon ako be. Sod ka na ba de? Sod ne? So, kaya na boss. Tawagin na dito para di masulod ang bula. Problema ba di? Namay na nawag. Ina mong boss, dili pa sulod ang bulak. Buka dyan ang kauban ni Ron. Ha? Bukhaon niyo ang kauban kong isulod ng bulak? Unsa to ba de? Bukhaon daw ang atong kauban kung isulod mo ng bulak. Kung isulod niya lang ba yung bula, buka ito yung kauban ron. Bukan anak dyan doon, boss. Ay kabala. Ito kay di man nato ko kauban taga diri. Oh, para gamita. Ginaho na ba di? Yes. Ah, ene. Daoy. Kwarta. Ang nga, boss, isulod mo ng bula, boss. Bugaan na ba day? Ano ako man yung gidakop nga, di man ni kauban nato. Gadiri man ko. Kalawgo kang bata ka. Anak ulit kang ilok. Di na ba di na kauban nila? Boss, ay pa mo kay lahan boss. Di man ito nakauban. Ano ba itong ilok? Karon pa ka na, nasagyan na sulod ng bula. Kwarta na to di ba de? Nadri boss. Boss. Oh, tara. Yaon naman. Adto na me. Wa man jud may kaya. Sus. Kaya na boss. Lah, mao mo na si Gustavo, oh. Tunghag kayo mo billiard, hindot ni palaban sa ako ang boss.